sa ato ang YouTube channel. So nyata karon diri sa dagat. Bye-bye. No? Makita ninyo mga kasyano. So gikanta na masol. So kaloy sa Ginoo ang ato ang rad. Ugat na ang ato ang rad, ang ato ang pasol. So naguba. So nibigay na gid siya kay pila ray baraton, no? So mga kasyano, ipakita sa inyo. So nara oh. So naguba na gid siya. Ani, now. Nara yang guba, yang awiranan, kanan. So atay mahimo. So ulit ta, kuha ta kakuha. So lantaw lang ta sa kadagatan mga kasyano. So nindot kayo. Linaw. Dili kayo lubog. So nindot diri. No? Wala man tayo biyahe sa Food Panda kaya wala tayo schedule. Wala tayo kakuha karon nga adlaw. So mo nang namasulta. No? So mga kaloy sa Ginoo. Guba man atong pasol. So wala. So naisa dito na masolo. So nindot ato ang place, nindot ato ang dagat karon, linaw. No, dili balod. Dili pud kayo lubog. So nindot unta mamasol nindot. So nana ta diri tambay tan-aw, pa-relax. Kaya si busing mo nagakuha, dagan na yang kuha. So okay. Okay, all right. So adto na ta mga kasyano. So grabe gyud no. So permiro pa lang ganing nato, walang tanabtan og 30 minutes. So ata kaabot og 30 minutes, so ata kauman og 30 minutes. So mupauli na ta. So kuan lang ta diri sa tubig, umul na lang ta. Ay wa man naguba tong ato ang pamasol fishing rod. No? So uli. So salamat diay sa suporta mga kasyano. So nice kayo. Okay. Up. So atong naitabuhan ni wa na gyud. Igo ra kita naka-hummus tail. So makita ninyo. Ada suba sa ipunan. Bara, sumpay sa ipunan. May paman ang kanding oh. Nakapanabsab na. Kita wag iti kuha. Uli. So atong motor naka-park araw. Dito ta. Baklay. Uli ta sa tong kampo. Uli ta sa tong yutang batohon. Kaya wa ta kakuha. Okay, so mga kasyano mo pauli na ta. Salamat sa mga ka-fish on, mga kasyano. Dagan-dagan kayong salamat and God bless.